Yung mga kapobre, maing hapon yung tanan dia. Nana ko sa mong balay niya. Nakadaan sa kong sugnod. Oh. So para pang kuan na to ba? Pang sugnod sa mga pang adlaw-adlaw nga panglungag. Sa mga na niya mag-ilis ako kay aron maka-perform ta sa mga next step dire. Okay mga kapobre, humana tagilis dahil nangaw sa tagtubig kay wala may tubig dire. Kung asawa rin ang laba. Ang tubig naman nakurot. Yo, what's up mga kapobre? So, ako say nagduyan sa kong bata kay ang asawa nagtiwas og panlaba. Ano kong bata naman na oh. No? Nagduwa. Nagpakpaak sa iyang tupon. So, mao ni raw na akong sitwasyon diri. Naglisod gyud ako sa akong anak nga usa ra ka buok ug buhi. Samot na kag maduhan eh. Nagkahubo-hubo na tong purolan eh. Di na kita ni ka. Sa maol sa ni kong update ron mga kapobre. Mga kadato diha. So diri nang taman, paliho ko diha subscribe diha. Salamat.